Padayon ang pagsaka sa mga kaso sa nataptan sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Apan padayon usab nga nagkadaghan ang mga naayo sa maong balatian. Kaso sa COVID-19 na worldwide, iabot na sa 13.6 milyon o aduna na kapin sa 500,000 ang namatay sa maong virus. Sa tunga-tungang kabisayan, aduna na kapin 12,000 ang naigo sa COVID-19 ug miabot na usab sa 614 ang namatay. Si Femari Dumabok sa detalye. Sa data kaganihang udto, niabot na sa 13.6 milyon ang COVID cases sa tibuok kalibutan. Kapin sa 8 milyon na hinuon ini ang naayo ug 586,845 ang natala nga namatay. Dinhi sa Pilipinas, niabot man sa 58,850 ang ihap sa mga nataptan. Apan 36,260 na lang niini ang aktibo base sa data sa DOH kagahapon. 20,976 na ang nakarecover ug 1,614 ang mitaliwan. Sa Central Visayas, base sa gipagawas nga data sa DOH-7, anaana sa 5,601 ang mga nakarecover. Gikan sa total nga 12,669 COVID cases sa rehiyon. 6,454 na lang niini ang aktibo. 614 ang natala nga namatay. Sa total COVID case sa tunga-tungang kabisayan, 7,685 niini sa Cebu City, 2,213 sa Cebu Province, 1,345 sa Mandaue City. Anausab sa 1,303 ang COVID case sa Lapu-Lapu City, 68 sa Lalawigan sa Negros Oriental, 55 sa Bohol ug pabiling COVID-free ang Siquijor. Samtang sa Eastern Visayas, nadugagan sila kagahapon og 3 ka kaso. Hinungdan nga na sila 656 ka mga nagpositibo. Hinuon 610 niini ang nangaayo na. Pabiling 3 ang natalang patay sa maong rehiyon. Ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak.